Alas 10 sa kabuntagon, aduna ako'y nakita nga usa ka lalaki nga nikuha niini ang sako. Kay di ay namunit di ay siya og botelya sa kadaplinan. Siguro iya kining ginasuportar sa iya nga pamilya. Sa iyang panagway, makita gayud nimo ang kalisod sa kinabuhi. Apan bisan pa man tiliwala sa kalisod, makita nimo sa iyang dagway ang mubo nga kalipay. Og diri ako siyang gipangutana kung diin siya nagpuyo. Sa luyo sa bato. Sa akong kaluoy niya, gitunulan ko siya og bugas aron nga duna siya'y malungag para sa iyang pamilya. Og diha, sa iyang tumang kalipay nakahilak gayud siya.